Abi ni mo mahal, gisaan ako sa una nga. Tagaan ako nindot kayong buwak, ang gwapa na kong uyab. Asa man ron ang nindot nga buwak? Asam sarong gwapa na kong uyab. Numinood magkamahal ay. Hoy! Pwede ba ni maharbor mong kauban? Di ka na mahimo! Di! Inyo na! Pagkapinamat ang manok, panalay ninyo! Sana! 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 Let's go, girl! Patay, kinukutuhan na. Pero, okay natin ito eh. May nang makuha na akong pakanunon. Kapira naman yan. Sakit ako tiyan, sumpag ko. Ay, nakato sila. Kamu, kiba mo diha? Ha? Okay na ko diri? Okay na ko kao? Kira? Padayon ko. Sige, dali! Pagkahin! Dali! Sino nang natawa mo? Vamos, kalito mo diha. Ay mo ari turong tong papuhon nga laki. Uy, uy, ikaw bangun diha. Kita-kitakan di karon. Huy, huy. Nilihok. Batik na, umpang mo. Nagtuo kag makalusot ka na mo. Never in the history of the Philippines. Asa. Dili sa tiyan. Ari sa dughan ana. Ana aki usab. Ayaw, di ma. Okay na ko. Kubahan mo magtaal. Kinaw. Tara. Kasakit sa kuko. Asan ito, babay? Kumangon mo. Sakit sa butihan! Sakit sa butihan! Bangon mo! Agad lao na ako! Nakasam itong babae! Ay, naman to sila! Ay, naman! Sakit sa butihan! Ayun ng tawana. Tara! Ato pagkitaong! Magbayad sila sa ilang utang! Tara sila.
nang udah. Wala na makali. Ano? Ano? Uy. Na. Kaibaw mi! Oh! Akan na kita tumiyak. Wate kadaganan, asa tani? Kailangan makita kita pagi. Ato rin mo pagitaan. Kita na lang na inyong mga armas. Wala mong kadaganan. Sige, ibutan! Karon, Unya, silabot na mo. pati rin ang inyong mga armas. Ano natin? Ano natin? Ano natin? Uy, hilabot! Di ka mulahod! Ano ba? Di ka amahan ako! Pero apuhan ko nimo. Oo, abuhan bitaw! Pitiguang naman ka! Unya, Unya! siguang bitaw. Dito sa'yo naman sa ka! Unya, ikay mo suldo. Dili, ang gobyerno! Gobyerno, unya ay bagot. Sa maning ato ah. Away ni or Ako! mura mamog mga bata. Bitaw. Siya ba naman na? Oh, away bitan ni. Gikukod ko na nato. Bati ko bati gini! Ani wala mo Bati bitaw ni. Bati! Pero luhod. Tuhod! Ay, pagsabot sa tagtanarong. Saman. Ako nagdupa! Way armas! Kamu Patay na! na, nag-iisa. O niya! Ang nag-isa! Oh, kung gusto mo, kanang laban nga, kanang patas! Putang yung armas ito! Putang na! Ha. Kana Kana raw. Upat magi mo! Upat magi mo! wash and learn. Asa mo kumahinaw? Ahak mo na yung Dili. tubig dire! Diri laom. Wash ba, wash kana tan-aw. Oh. Saw. Oo! Saw. Oh, yan! Wash. Mataka! Sabi na. Sige na. Da. Butang yung mga armas. Sige! Simple. Babay, palayo. Laban ng kontra! Kumaganda kong lawas! Pagpuyo mo. Ayaw! Ayaw! Oh, di na! Ay, sasa! Di na mao! Di na! Luka sa gitna. Karon, Ma! Kamahan ako! pero apuhan ko nimo. Oh, kapitán naman ka! Ang ikaw, patanon. Apuhan ko nimo. Anong day? Ikay mo suldo? Ano mo day? Unsa man? Pero apo ko nimo. Aw. Kumanta ka. Di ka marunong!